Knock-knock mo na. Knock-knock ka nila. Sana siya. Ano ba? Sana siya. Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Ako si Dichika, the voice of untold stories. Karong adlaw usa ka sulat nga puno sa gugma, kasakit ug usa ka dakong sekreto ang akong ipaambit kaninyo. Pero usa nato sugdan, gusto nako i-shout out ang akong mga solid supporters nga kanunay nagtan-aw ug nag-follow sa akong mga videos. Out kay Roslyn Jordan, Mami Faith, Dong Kakas, JC Caballero, Iris Jane Dingkal, Arco Hell, Spencer Atilido, Ang Kiao, Danilo Pahulas Bentolere Jr., Nermel Arsenal, Aisa Dingkal, De La Cruz Teniano, Kuya Tim, Mary Miss Sinas Orma Kahamis, Rosemary Sinesa, Daniel Togado Severo, Dana Marie Capareda, Rick Amatos, Jay Canyo, Lelet Canyo Cañada, Mars Cortez, Cedric Tahuran, Kendall Aliapo, Yots Vlog, Rosel Rosiana Pagon, Carolina Quijano, Chinalyn Quijano, Benz Quijano, Edchi Abitona, Elisaldi Abitona. Daghang salamat kaniyong tanan. Kamo ang rason nga kitap nagpadayon. Salamat kaayo sa inyong suporta. Ato nagsugdan ang istorya. Digital tawag na lang ko sa pangalang Natalie. 25 years old, nagpuyo dinhi sa Lahog, Cebu City. Usa ko ka babaye nga nahigugma sa usa ka lalaki. Nga wala nako damhang nga mahimong party sa akong kinabuhi. Wala nako tuyoa, wala ko nagplanuhan. Stop time. Usa ko ka babaye nga nahigugma sa usa ka lalaki nga wala nako damha nga mahimong party sa akong kinabuhi. Wala nako tuyoa, wala nako giplanuhan, pero ang gugma wala nagtan-aw og balaod. Si Rolando ang akong first cousin, dugay nami nag-ila sukad pagkabata. Apan wala gayud ko magdamo nga usa ka adlaw mahulog ang akong kasing-kasing kaniya. Nakita migbalik sa usa ka family gathering di Kyle. Sa dihang nagdungan miglingkod, nagsugod mi og istorya. Dugay mi wala nagkita. Siya gwapo, buotan ug may lawas nga ma-attract. Ang bisan kinsa naman uban sa iyang mata nga murag adunay lalo nga kasaysayan. Dili na ko ang akong gibati. Digital magsige mi og chat kada gabi. Magkatawa mi sa among mga karaang istorya. Magtinabangay sa mga problema ug mas nasayod ko nga lahi ang akong gibati para kaniya. Digital wala kini sama sa pagkasuod sa usa ka igagaw, kundili murag tinuod nga gugma. Usa ka gabi nahitabo ang butang nga wala na mo damha. Digital nagkuyog mi sa usa ka beach outing sa among pamilya. Tungod sa kakapoy, na desisyon mi nga magpabilin sa usa ka cottage. Samtang ang uban nalingaw-lingaw pa sa gawas. Digital nagtan-aw mi sa badod naghinay-hinay og duols. Sa usag-usa hangtod nga ang among mga mata nagtagpo. Wala mi nakapugong, nasayod kami nga sala kini. Apan sa maong higayon, wala na ipulos ang tanang rason. Ang among mga kasing-kasing nagkagugmaay, ang among mga lawas nagkainitay. Digital ihikap niya ang akong nawong, gikuptan ang akong kamot, ug sa labing unang higayon, among gisudlan ng usa ka butang nga wala namo damha
nga mahimo namong buhaton. Ang iyang mga halop init ug puno sa gugma. Ang iyang mga hikap naghatag og kasayuran nga tiyara ang akong gusto. Sa maong gabi nahitabo ang among unang higugmaay. Apan sa pagkahuman sa tanan, nibalik ang kamatuoran. Nakita ay mi nangutana sa usag-usag. Unsa ang atong buhaton? Nahadlok mi sa hukom sa pamilya. Diyos ka nahadlok mi sa among kaugalingon konsensya. Bisan pa man padayon ang among relasyon, napuno mi sa kalipay apan na ay kahadlok. Diyos ka wala na mi kahibalo hangtod nga usa ka adlaw. Nabati nako nga nausap ang akong lawas. Nagduha-duha ko apan sa dihang gibuhat nako ang text. Positibo ko, Tichikael. Buntis ko. Tichikael, tikapoy ko una kung unsaon ako pagsulti kang Rolando. Nahadlok ko sa iyang reaksyon sa reaksyon sa among pamilya. Unsay akong buhaton? O palayo ba ko, Tichikael? O mopa-abort? O isulti ang tinuod? O atubangon ang ilang hukom? Kini ang akong sulat, kini ang akong istorya, Tichikael. Unsa akong buhaton? Ngano man nahigugma ko sa akong kaugalingong ikagaw, sala ba ang among pagbati, naa pa ba ko'y laing kalipay? Mga suking tigpaminaw, ang inyong tambag, daghang salamat.